Kay balo ba ka nga dili tanang pagsimba gidawat sa atong buhi nga Dios. Muna ito paghisgutan karon sa atong devotional. May adlaw kini si Pastor Janin Cargas. Welcome sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Atong verse karon dinita sa Mark chapter 7 verse 7. And in vain they worship me, teaching as doctrines the commandments of men. Ang Ginoo magapanalangin sa yahang mga pulong. Kay balo ba ka nga dili tanang tao nga niadtog simbahan tinud-anay gyung nagsimba. Dili pud tanang pagsimba nga gihimo sa tao gidawat sa Dios. Dili pud tanang gisimba sa tao ang tinuod gyud nga Dios. Dako kay nga butang ang pagsimba. Gani taas kayo ang requirement o ang standard sa Ginoo when it comes sa pag-worship sa ihang pangalan. So dili basta-basta kabuto ng standard sa pagsimba. Na kini set of order, set of standards, requirements nga dapat mo qualified ang mga worshipers. Otherwise, ang pagsimba dili na ngadto sa Dios kundi ngadto sa tao. Si Jesus Christ ningon sa dinhi nga nahimong vain ang ilahang pag-worship. So naay pagdaig nga nahimo, dunay gathering nga paghimo, dunay pag-exalt nga nahimo, dunay prayer nga nahimo, pero ingon si Christ, in vain, useless, meaning wala kaabot sa tinuod nga Dios ang pagsimba, kundili nahimo lamang kining usa ka gathering ug ang worship posible na nga tupadulong sa tao ug dili na sa Dios. Now ato ning bantayan tungod kay basin baya ang atong pagsimba mahimo pong useless, mahimo pong walay pulos, dili pasabot nga nihilak kag maayo tinud-anay na imong pagsimba, dili pasabot nga dagko kay ang building tinud-anay na ang pagsimba, dili pud pasabot nga dunay gi-open nga Bible during sa worship tinud-anay na ang pagsimba. Ang pagsimba na itulo ka major gyud nga requirement nga dapat present ni siya during sa worship. Number 1, sakto nga object sa pagsimba. Dapat ang sakto nga Dios gyud ang gi-worship sa tao. Naay usa ka Dios nga nay tulo ka person, ang Father, ang Son ug ang Holy Spirit. Otherwise kung dili na mao nga God ang gi-worship, dili na pag-worship sa tinuod nga Dios, kundi ngadto na pag-worship sa tao or ang worst pa kang Satan. Ikaduha, importante pod ang true worshipers. Dapat insakto nga klase nga katawhan. One time ningon si Christ sa John chapter 4 nga nangita ang Father sa true worshipers, tinuod nga magsimba. Kinsa o unsa maning mga tinuod pod nga magsimba. Now una sa tanan mao ni ang mga katawhan nga dunay personal nga relationship ni Jesus Christ. Hangtod nga wala pa kay relasyon kang Jesus Christ, dili gyud madawat sa Dios ang imuhang pagsimba. Dili pod kaabot sa Dios ang imong pag-ampo. Ang first communication, ang first nga connection nimo sa Dios, ang imo yung personal nga relationship ni Christ. Ug aron nga madawat sa Dios ang imong pagsimba, dapat una ma-reconcile sa ka pinaagi sa blood ni Jesus Christ, mapasaylo sa iyong mga sala, mabalik sa imong relasyon sa Dios pinaagi ni Christ, pinaagi sa pag-receive nimo niya by faith, pinaagi sa gospel. Diha mag-start ang imong first step sa pag-worship o pag-serve sa Ginoo. So number 1, right object sa ato ang pag-worship nga mo ang God. Number 2, ang true worshipers, tinuod nga magsisimba. Ug number 3, ang truth or ang kamatuoran, ang insakto nga teaching. Importante kayo nga naa ka sa pundok nga nagtudlo gyud insakto. Otherwise, ang imong pagsimba mapagan kini ug dili kini mahimong kadawat-dawat at tubangan sa Dios. Importante nga gina-serve o gina-preach gyud ang truth, kay bisan pag sakto ang Dios nga gina-serve, sakto ang katawhan pod nga nagsimba, pero kung dili mauman ang gitudlo sa pulpit, dili mao ang gitudlo diha sa teacher, dili mao ang preaching sa preachers, dili kini base sa kamatuoran, ma-invalid gihapon ang pagsimba. Tungod kay dili mo work ang worship kung walay foundation nga mo ang truth. Hinumdumi ang kamatuoran mo'y nagbind sa God o sa tao, mo ni nag-connect sa duha. Og di gid mahimong kadawat-dawat ang atong pagsimba kung walay sakto nga doctrines, insakto nga teachings. So kung naay dili mao nga teachings nga natudlo niya na nga pundok,
dili gina madawat nga pagsimba. Gawas kung muhinulsol ka na nga pundok o mubalik sila sa kamatuoran nga pagtulunan. So higalag son i-check imong kugulingon, nakapasar ba ka sa tulo, at least tulo lang ka major nga requirement sa pagsimba. Sakto ba nga God ang imong gituuhan? Nito ba ka nga ni Father, ni Son, ug the Holy Spirit, and these three are one according sa 1 John 5:7? Og sakto na ba ka nga worshipper ni God? Na ba kay personal nga relationship ni Jesus Christ? Otherwise, kung wala pa, dili pagyud ka pwedeng mosimba niya. Wala pagyud gidawat sa Dios ang imong pagsimba. I-secure imong personal nga relationship karon ni Christ. Og number 3, hayaga na ba ka sa kamatuoran? Nabay kamatuoran nga giserve taliwala sa imuhang congregation. Importante na siya ug dapat nimo nang hinuktukan. Sa katapusan magampo ta. Father in heaven, thank you Lord sa imong reminder karon nga adlaw kung sa importante Lord ang tinuod nga pagsimba. Aron Ginoo, dili masayang usab ang mong pagpaningkamot, di masayang Lord ang among mga effort, di masayang Lord ang among mga sacrifices sa pag-atog church, ang mga offerings, ang amo ang Ginoo nga mga sakripisyo, aron Lord nga kining tanan makaabot gyud sa mga tubangan ug imo gyud gidawat ang among pagsimba. Tudloi mi Lord nga may sakto among object sa among pag-worship, nga may sakto Lord among understanding kinsa ka. Og Lord, tabangi pud mi nga makabaton mig personal nga relationship ni Christ. Og Lord, ikatulog Ginoo nga mabutang mi sa insakto gyud nga pagtulunan. I-bless Ginoo tanang naminaw karon Lord, og gitugot imong Holy Spirit mo work kanamo. In Jesus name, amen and amen.